Dito sa lungsod sa Sirawai, 16 million kantidad sa mga proyekto malipayong gidawat sa mga benepisyaryo. Sayro nato ang dugang detalye gikan ni Lorvie Kabilin. Tulo ka proyektong infrastruktura o proyekto para sa panginabuhian sa mga mananagat ang malipayong gidawat sa mga benepisyaryo dito sa lungsod sa Sirawai ni atong Hulyo 27 ning tuiga sa gipahigayon nga turnover ni ini pinanguluhan ni First Lady Evelyn Tang-Uy ang merepresentar ni Governor Roberto Uy. Sa kinatibukan, mukabat og 16 million ang kantidad sa maong mga proyekto nga naglangkob sa 4 million nga ligtas COVID Center, 1 kilometer kulasian to Motong Farm to Market Road concreting nga nibalor og 10 million, og 1 Unit 3 Classroom School building sa Sirawai Central School nga ni kantidad og 1 million. Lakip sab sa gi-turnover ang unom ka fishing boats, lakip fishing nets nga nibalor og 1 million nga gipunduhan sa kagamhanang probinsyal pinaagi sa Provincial Veterinary Office. Personal nga mipaabot sa ilang pagpasalamat ngadto ni Governor Uy pinaagi ni unang ginang Belen Uy ang mga presidente sa Piña Fisher Fox Association, San Roque Fisher Fox Association, Minanga Fisher Fox Association, Bitugan Fisher Fox Association, Muslim Village Fisher Fox Association ug Blue Magpie Fisher Fox Association. Si Kapitan Haji Bakil sa Barangay Kulasian ug Kapitan Lujuma Baiz sa Barangay Motong ang mipadayag sa ilang kalipay nga sementado na ang ilang dalan. Nagpapasalamat ko kay Congressman Amatong, kay Governor Uy, kay Mayor Bilong na sementado na tanan among kuan, among dalan. Ako ang barangay captain sa Motong. So daghang kayo salamat dili lang ako pati sa akong mga katawhan. Nagpapasalamat jud pinadagan na project natag sa amoa. Mga tubig, light. Daghang salamat sa tanan. Samtang nagpasalamat pud si Municipal Health Officer Dr. Gay Arellano sa kanunay nga suporta sa kagamhanang probinsyal pinaagi sa paghatag og mga tambal ug ilabi na sa ligtas COVID Center diin maoy gihimong temporary treatment and monitoring facility sa Sirawai karon sa pandemya. We are very thankful to the provincial government of Zamboanga del Norte through our provincial governor, Governor Roberto Uy, with the very dear wife, Ma'am Evelyn. Thank you very much for granting us this TTMF. It will really be a big help, especially na we are not really capable of kung kami lang. But the province is always there, has always been there to help us, not only in TTMF, but providing us with medicines that we need and everything that they can to provide us and to help us and to augment us in our needs to give the services that the Sirawainons deserve. So let me and let us be thankful for this, and we are grabbing this opportunity to extend our warmest gratitude to our very supportive and active Governor. Mabuhay po kayo, ma'am. Mabuhay po si Governor. At maraming salamat. Niuban sab sa maong pag-turnover sa mga proyekto si Mayor Gamar Janihim, Mr. Ayan Amatong kinsa maoy merepresentar ni Congressman Isagani Amatong, Assistant Provincial Engineer Joscoro Indab ang project focal, Board Member Attorney Julius Napigkit ug Executive Assistant Mr. Joey Bernad. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Shariza Haralve alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.